So mayong hapon sa tanan, welcome back sa atong live ta karon sa ato ang Oroqueta City, Sinto Ciudad. Nata sa imabaw sa kahanginan, kauban gyapon ako kong Tita Mariel from Mariel Cares. Shout out. So nanata sa imabaw sa kahanginan sa kalangitan, mayong hapon sa tanan people of Oroqueta. So we are here sa plaza nindot kay music kay Pangginoo. Tita Mars, unsay mo nakita sa kahanginan? Ay bag-o di Tita Mars oh. Wow. Bag-o nga Asa na siya nga area? building sa ECC. Amo ni siya bago sa ECC. Atong libuton Tita Mars. Asa naman siya? Uy, layo kay siya. Tuwa sa kahanginan. O mo ni bagong building din sa ECC no. So kauban nato karong kahapon mga ka-people from proud Aloranon, people of Aloran. Sir Algie Mark Javian, so pwede ka mo istorya diri sir, duol sa atong mic. Yes. Maraming salamat people of Oroqueta. Shout out guys with proud Aloranon. Shout out sa tanan. Hey. Shout out sa mga taga ECC, bago mo building. Oh, shout out sa mga taga ECC, bago mo building. Nami diha sa inyong imabaw karon. Wow, tanaway lang bago nga building Tita Mars. Wow, super nice kayo ang building. Building raha. Pero pwede mo anha diha. Musakay ka ko na sa drone. Mga tag arcade atong lantaon mo ninyong bagong building. Excuse sa mga langga kay naglisod kog drive, kita pukan ko og mga bata. Shout out kay Bel Katubig nga naglantaw sa atong live. Hello mga ka-people. Sa tanawa atong merkado. May merkado. Kana, Kani siya kani. busy ang mga tao no. Shout out kay Jeffoy Limpahan Harantelia. Shout out. So nami sa imabaw, nami sa kahanginan via drone, via live. Uy, shout out sa mga taga people of Aloran. Yes. Shout out kay Rowena, shout out kay Jelly Ramayrat, shout out. Hi. Hello people of Aloran. So mayong hapon sa tanan people, nami sa kahanginan, nami sa Jollibee dapit. Nagsakay ko og langgam. Ako helicopter. Bangga tabi. Shout out sa mga taga Misamis Occidental Provincial Hospital. Shout out, nami sa inyong imabaw. Shout out kay Ayan Okulam. Shout out ni Melanie Mendez Iting. Shout out Daisy Kagas. Shout out. So tanawan nyo ang arcade. Naabot na ta dito. Uy, wala ba gaulan dito? Kaya huwag nag-ulan dito. Impas ta. BAR hi shout out guys. Proud Aloranon people of Aloran. So muna ang bagong city arcade na to mga ka-people. Kana o? Kana, tanawan ninyo. Ang atbang sa D Fortune Building. Asa? Tata. Asa ang Mercury? Kana. Uy, shout out sa tanan. Waikurat Ramirez, shout out. Muna ang bago na to nga City Arcade, shout out. Tara, makita niyo, shout out mga ka-people. We are now in the sky. Shout out Ayan Mark Okulam. Oh, sige, sa gusto nga mo anhita sa imo PH kana. Shout out ni Boyski Clarion. Mubalik ta gamay ha kay murag kaulanon. Mubalik ta sa plaza. Sa arena. Shout out Oroqueta City Jail kay Mineheart. Ina yung signal. Shout out Kenneth Reyes sa tanang 51 Tok Teacher. Shout out. So nata si babaw sa simbahan sa Holy Rosary Church. So mayong hapon sa tanan mga ka-people. Thank you so much for subscribing, following, and sending stars at the people of Oroqueta. So kumusta ang tanan? Kaulanon na po da among ampo sa tanan na always stay safe, gyud ha, keep safe. Oo, nasimbahan. Mo ni ang plaza nga bag-o, Tita Mars. Shout out from Georgian from K-Love JM. Shout out. So may uli may plaza mga ka-people kay kaulanon. So maginahinay tag panaog mga ka-people kay gaulan na og sugod. Nakita na nako diri ang droplets. Reklamo na ato ang langgam nga ang temperature ug ang ang weather kay murag padung na gid mo ulan. So mobalik ta gamay mo surik ta gamay sa tong kadagatan siguro. Yeah. So naana siya ing uli na siya gikan siya og City Arcade. Asa siya? Wow. Tara. So diri sa atubang tanawan ninyo. Guys, trying to reconnect talaga. Trying to reconnect si people of Aran. Shout out ni Jeka Zerit Ends. Shout out Bossing from Pierce G Makalisang. Sa nga wala na nga basa ha. Mga taga Jimenez po. Sorry guys, wala na nga basa kay paspas kay ang mga is watching. Nangawala ang comment. So sa mga nangita sa arena nara. Tara siya. Ang dagat, ang arena. Uy, shout out sa tanan. Transville Pace do Ed Bulang, shout out.
Shout out daw, shout out. Tuara si mabaw sa kahanginan mga ka-people. Shout out sa tanan. Take care, idol. Ay, amping sana all ampingan. Manawag taga Mike, kaya ako ipakita ninyo ang taga Proud Alorano. No, kinsa ni sila. Sige diha mo kay dili ko magpakita. Manawag taga May. Ano makita sila kinsa ning mga grupuhan ni sa kuan. Proud taga Jimenez. So manawag taga May, say shout out. Di ko mapakita kay nya na sa ako sa tan-aw sa cam. Ha. Uy, shout out ninyo. Anong gatahapok mo diha? Dire ko David. Shout out guys. Kinsa man mo? So, ani sila taga Proud Alorano ni sila. Yes, naka-live po sila. Uy, shout out guys. Shout out. Uy, Tessa. Wala, mas klaro, mas tinaw. So, kani siya mga ka-people, kani naka-blue. Si Aljay ni from People of Aloran na page. So, napod sila ilaang version from Aloran sila. So, kani sila, taga-asa po ni sila. Taga-asa mo. Taga Jimenez. Shout out sa mga taga Jimenez. Oy, hi, naka-live ra ba ni? Shout out. Naka-live ta karon sa People of Oroqueta Facebook page. O diri ta pikas. Uy, na sila diri o nagi. Shout out sa tanan, shout out. Or dito. Bakit ka nang Shout out mga ka-people, shout out kay si Anthony. Dirita sa ato ang street foods. Pangayo kay diyan sa lupa. may gasolina ning lupat. Uy, dagang nangaon di ka to no. Uy, sa mga nangaon diha sa Panlibre pa mo bede kanang mana diri oh. Alam nyo na, andito Uy, lang kami. ala, dagang Isang mga- tawag nyo lang. Dagang mga basura nga kawayan no. Dinala ni sa baka. Ampo lang tas Ginoo nga wala na ibaha no. Sila Tito Mars. Shout out sa tanan. Shout out sa tanan mga nag-date, shout out sa tanan nangaon. Shout out sa mga walay forever sa plaza. Shout out ninyo guys. Namiss inyong kahanginan, namiss Imabaw. Shout out Jan Lim. Uy, kinsa man as Jan Lim? Langit na nangita. Shout out. Uy, wala may kailan na. Bad man mo eh. Shout admin basi na available diha pa mine from K-Love JM. Shout out Virgit, Gulahab Kaingkoy. Oh, shout out. Kumusta man mo mga ka-people? Kami naamig plaza karon. Naglingaw-lingaw. Naglingaw-lingaw mi. Pwede focus ang kamera sa mga boulevard sa Tawok. Na maglisod tag-focus mga peoples kay naman ta sa Imabaw. Oh, na. Ikaw yung mag-introduce. Ang ganda ng view, oh, manindot lagi view no. Para ano? Nadaot lang sa mga kawayan kay ano na ay sani kanang ulan ba din baha. Daghan kayo og mga dinala anod sa baha. Sama natin ngayon sa People of Oroqueta. So mo ni sila na pwede kayo. Okay, wala na. Okay. Muulan na ginitong taod-taod. Gamay na lang no, murag padung na gini muulan. Shout out Isaw. Shout out yun, shout out tanan. So sa mga nangita sa tabok nga view nara. Gusto mo matuta og inyong kuan? Hanging bridge. Magasin galaag akong uyab dia, oy. Tara, shout out from Kanubay, from Daniel. Marba, shout out. So nata sa ibabaw sa bag-ong Robinson Pohon. Ang dati na to nga City Gym, Robinson na kani. Kani? Kana siya akong i-focus sa down cam. Kana tapad sa tong City Hall, mao na nga tong coming na Robinson. So diri sa may banda na pod sa Pikas linya natay coming Mr. DIY soon to open. Kanang nadia kanang bag-o nga building. Doon lang na red nga atop.
Ganina ato naman giadto ang City Arcade. So mo ni ang view sa ato ang Oroqueta. Paulina Cañete, shout out. Shout out mga ka-people. Thank you so much for watching our live. Once again, this is your admin, yours truly, with my Tita Mariel from Mariel Cares Channel. Hello nga sa atong naglupad-lupad sa kalawakan. Hello sa atong sa atong 128,000 kahanginan. viewers karon. Oh, Asa naman na siya dapita? nata din si Mabaw lagi na syudad. Uy, nalipong na ko magsakay helicopter. So, manaog na may camera Hinaog ka, wala na ko, nun na. please. Kaya nalipong na jud ko kaayo. So manaog ta kay magpakita pod mo aron magbabay mo sa sunod na pod na area live segment brought to you by from the people of Oroqueta. Mayang hapon sa tanan. Ayo na kay maglisod ta dira. Kay mabangga niya. So LJ, Yes po. thank you so much nga nag-join ka na mo ron. Yubanan mi nimo sa amo ang paglupad-lupad. Hala, ihagbong sa tunga. Ihagbong Tara. sa tunga. Kinsa mo oy. Kinsa mo oy. Asa naman mo? O nara mo. Sige, pagbabay na mo. Babay sa ato ang mga nag-view karon. Kinsa mo? Uhoy. Shout out. Si Please Proud subscribe Aloranon Mariel Boy. Cares TV YouTube channel. Subscribe Mariel. Sa to. Mariel Cares TV. Follow YouTube channel. Proud Aloranon, people of Aloran. Yes. And salamat. Joel Agot Fitness. Salamat kayo mga ka-peoples, peoples of Oroqueta.